Mga Sugbuanong nagpasanay o exotic animals dunay hangyo sa katawhan kuno galing makakita niini og kining mga exotic animals dili kini pasipad-an og itugyan ngadto sa mga otoridad. Atong sayran ang detalye sa report ni Nico Serino. Nahiusa tungod sa ilang hilig sa mga hayop kini mga miyembro sa Exotics Team Cebu. Grupo sila sa mga exotic pet keepers ug mga nanag-iya ug nag-operate sa mga wildlife farms sa Cebu. Game nilang gipakita ang pipila sa ilang mga binuhi nga nakadapit sa pagtagad sa mga mahiligon niini. Gawas sa pag-atiman sa mga hayop, ang mga miyembro sa grupo busy usab sa advokasya sa information ug education campaign. Gipanawagan nila ang responsable nga pag-amuma sa mga mananap o hayop ug pagprotektar niini. Kung pag-breed ang hisgutan, importante nga otorisado sa gobyerno ug kumpleto sa mga papeles para makabuhi sa exotic animals. Ang balaod lang yun na dili ka mag-poach. Tapos, dapat tanan imong hayop legalize yun. Ang amuang gusto is mas spread ang awareness na if ever na snake, we should not kill them. And then if ever madakpan na to, we have to surrender them sa ato ang DNR. Tambag nila sa mga tao kung dunay makita nga mga hayop, ipadangat gyud kini sa mga otoridad o sa mga muhandle sa maong mga mananap. In Cebu, wala man tay usa ka organization nga nag-promote ani nga mga klase nga mga hayop pa as a pets. Sa Manila naidaghan pero dili sa Cebu wala man. So that's the main reason why nagtukod ta og usa ka organization para sa mosalbar sa mga hayop. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.